Daghang salamat sa higayon nga nakaanhin sa inyong lugar. So tungason gyud ay pero tungod sa among gugma nga gipat ini ang Ginoo gyud nasayod nga adunay kalipay. Ang prize program mga ginikanan, mga kabataan, usa kini ka program sa Seventh Adventist sa Youth Department under sa Northern Mindanao Conference. Kani siya nga program, usa ni siya kapaagi sa mga batanon nga ang ilang pagsimba, ang ilang espirituhanon nga pag-alagad musamot og kadasig. Og kung adunay prize program, ang maka-apil niini nga mga batanon, mahimo sila nga active leaders diya sa church, diya sa community ug sa tanan kay nag-involve kini og leadership. Ug ang prize program usab nakatabang kini sa pagpauswag ilabi na sa espirituhanon nga pag-alagad. Kaya ang kasagaran sa mga batanon karon naa sa kalibutan. Wala dili sila makasayod og unsa na nga pangitabo. Apan tungod sa prize program sila nadasig, nagamit sila sa church og naglambo ang ilang pag-alagad. Og isip usa ka report, ang prize program naglangkob kini og 13 ka mga lugar nga mong naadtuan. Mao kina ang mga sumusunod diri sa Maranding, sa Wao, Valencia, napod sa Pangantukan, Quezon, sa Malebalay nga nagpalibot din sa tibok Northern Mindanao Conference. Og aduna kini 484 ka mga young people ang na-revive ang ilang pagtuo diya kang Jesus Christ through Life program. Then tungod diini ang Ginoo nagpanalangin, naghatag og kwarta ug ang nagasto sa tibok tuig nga pag ministry through Life program ni kabat kini 22,846. Mo kana ang nagasto sa pag sulusuloy pinaagi sa pagserbisyo sa Life program. Og tungod diini among gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang kaayo, sa iyang pagsuporta, pinaagi sa mong buhat, og salamat kayo sa mga tao nga naghatag niini. Ilabi na ang surgeon sa pag-support gikan sa pag-start sa 2010 hangtod niini mga takna. Salamat sa mga pag-ampo, sa mga suporta, pinagi sa moral support og sa pag-ampo nga diin nagalihok ang mga young people pinagi sa pagbuhat niini nga mga programa. Ug usab sa dili pa namo ipanghatag ang mga gifts, amo usab kani pasalamatan pinagi sa mga katawhan nga nagtunol og ilabi na kang doktor ang doktora E. Garly tungod sa ilang kamaayo naghatag sila mga sanina uban pod sa among gipang solicitahan dili na nako ma-mention apan tungod sa kadaghan nasayad kami nga ang Ginoo gyud naghatag kanila panalangin alang sa pagtabang sa katong nanginahanglan. Tungod niini ang kalipay ug paghimaya among ibalik na sa Ginoo ug pinagi sa prize program kami nang magpasalamat sa inyong suporta ug ang Dios magpanalangin.